adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 14, bersikulo 1 ngadto sa 6. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamog kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.